Orasyo Imperata, batok sa COVID-19. Sa ngalan samahan sa Anak, sa Diyos, ug sa Espiritu Santo. Amen. Diyos among amahan, misangpit kami kanimo, niining panahon sa among panginahanglan. Nga unta mapanarifdan mo kami batok ning ining hulga sa 2019 in coronavirus. Nga mikalas na sa pipila ka mga kinabuhi sa among kaigsuonan ug naghiaguman sa kadaghanan. Nangaliyo po kami sa imong grasya alang sa mga tao nga gitahasan sa pagtuon. Sa hinungdan ning maong virus nga nagdala sa makalilisan na sakit. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga doktor nga nag-alima. Sa mga masakiton subay sa ilang katakos ug dinuyugan sa gugma ug kaluoy. Kanila usab nga mga kawani sa lokal ug nasudnong panggamahanan ug kanilang mga pribado. Nga mga ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya, matagan unta sila sa imong Dios nung lamdag. Nangaliw po usab kami kanila nga mahiagom sa maong epidemya, mahatag unta pagbalik ang kapiskay sa ilang panglawas. Itanyag kanamo ang grasya nga magkahiusa kami sa pagbuhat alang sa kaayuhan sa tanan ug pagtabang sa mga nagkinahanglan. Kini among gipangayong pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak nga nagpuyo ug nagahari, uban kanimo diha sa kiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calangsod, iampo mo kami. Sa ngalan samahan sa Anak, sa Diyos, sa Espiritu Santo. Amen.